Hi mga guys, sakay di ako jeep, gikan ko tabon ako nagpa-check up. So niapit lang ko diri sa Shellas. Diri naman ko gabi ni tan ako ubag ba. So mao to, wala mo ko'y kwarta dala. Ako siyang gibalik karon. Kung naa pa ba, kitry na ako. So lucky kayo kay naa pa jud siya. Ako unta siyang ipa-reserve for karon unta nga day, Wednesday. Kay wala ko'y dala kwarta, so niya naman ang cashier nga. 1 hour, 1 hour man ilang reservation. Kung naman to, 8:30, so mga 8 kapin. So mauto, niya na to ilang kauban nga, dili pa daw siya mahalin. So mauto, ni Sway ko balik karon. Happy kay ko kay naa pa siya. Hindot siya quality nga bag, guys. So ako siyang check na ko. Na may bag akong anak, pero anong bagong pinalit sa Shein. Unya kay tungod sa kadagan sa iyang libro, daghan kay iyang notebook, naguba ang iyang kuan din ang iyang sanapsakan ba. Natangtang. Bago pa biya kayo siya po, pero man siya, pwede man siya ipatay. Gusto nga nang patay, pero tatangkas, gihapon siya. So mauto, nga, nasa siya extra nga bag, pero gamay raman. Mauto, nitantaan ako diri nga, ganahan kay ko ano niya nga bag. Hindi siya quality. Mauto yang price, 500. Try to na ako nagligo niya sa cashier. So mao to gikuan ako siya og kanaang sako kay naam siya sa akong gisulod sa bag. Naa siya kanang duha ka siya ka compartment. Tinindot kay siya kay naa siya marag tanganan sa kanaang kuan ba, folder, nga libro, nga balonan. Nga kana pa jud ang nakanindot dito sa bottom niya kana diha. Kay naa siya butanganan sa kanitang wa siya raincoat kung mag-ulan pang cover siya. Dut kaayo ganahan kay ko guys. So safety kayo imuhang kanang sulod sa bag ba kay dili mabasa sa ulan. Pwede sad siya pang travel. So dako mo sad siya pwede siya pang travel. Nang i-cover nimo sa imong bag ba nga comfortable ka magdadala sa imong bag sa luyo. So mo to ako siyang gipalit then ginego na ako sa cashier yun. Ano ang cashier nga 480 last price. So ako siyang gihagi 400 dili daw pwede kay bago daw siya new arrival. So mo to thank you for watching.